So mani guys, nakaabot din is laring kasumuukan guys. So dra guys, oh. Babag ra. Muna ni guys. Ouch, it's so makati. Isa guys. Nakuha na siya. Okay, sige, padayon. Sige jud guys, padayon guys, agay. Okay. So muna ni guys, yan. So muna mo, kuan guys. Dalan perting kakuan na sagbuta. Halag mag-shade tani guys, at least fresh. Mugod guys. From the air. Layo pa manggod ang bugtong mangga guys. Mura ni Migi. Kulataan ni guys. Pito sa kumutay. Kasi makakwata yung anak, apila jud ko. Na guys, nanimaho na miyaning. Bulog. Na guys, nanimaho na miyaning ko. Hagunoy, maramigi ka na libang. Dara guys. Hindi mong ganian. Sige mga Muni pito. siya guys. Muni siya guys. May ilo sa inyo ah. So wala pa guys. Kulang pa jud guys. Ayan, dito na. Baba. Kulang pa jud guys. Guys, sakit ang mata. Sakit sa mata eh. Ahoy. Una ba? Na. Sa muni guys. Una bray. Una. Katol na kayo guys. Katol na kayo. Kinisumok manggod mi guys. Manamungha mig star apple. Kamayan din kulang guys. Buang mi guys. Muna kinabuhi sa bukid guys. Pero nami man guys sa bukid kay makakita man kag presko nga hangin. So tabi-tabi po. Magini. Guys, musuong pa mi ani star apple guys. Oh. Tabi-tabi po. Maagi lang ni. Uy, na star apple guys. Oh. Pero hilaw pa. Tala. Hilaw ra na siya guys. Hoy, dili man agyan ang dira. Muna mong bukid guys. Nice man siya view guys. Daghan man siya sagbot guys. True, bugtong mangga guys. Hapit na dyan may maabot. Pero murag wala may kuan oh. Wala man siya star apple no? Ay! Kagwang. Sige, hapit na may gani dari guys kay hawan-hawan na guys. Sige, ganutan maguna ko ni siya guys. Kung baol nga kuan. Muni mo baol? Dali, baba. Ay nababaha. Kulang ni kuya lakaw. Ito mo agianan guys, sagbot kay guys. Sige, pag una dito. Na, pagkagisi-gisi ng lubot. Oh! Tindag! Sige, hinay lang. Dagma na ako Tara, bata. tago na. Kuan guys, tara guys, oh. Kapit na din may mag-abot guys. Tara guys, oh. Bren, gunit ka si Gabin. Dahil